Namatano kahayag sa kangit-ngit, lugar asa nagtubo, puso ang pasingit. Dere kay iya kay kit-kit sa isig kapanit. Get it? In the city, money is the ticket, in and out. Ako ra ni suluho na sa na ning kamutog. Ako maumbawal makisaw, labaw kalutaw, mukurbada pero dili latagaw. Bombilya di maaw, sa kong aura mo palaw. Hayahay sig paaso, hinambit iha peso. Way laktaw sa proseso, likay ron di mapriso. Amo di pagwapo, mula permis ulo. Dungog hambogero, tingogs mga sarado. Unsaon na ang able kung laka sapi. Yaw tibi, o galan ng babasig tabi. Gukod mani dili po si kiri-kiri. Gukod mani dili po si kiri-kiri. Gukod mani dili po si kiri-kiri. Likita, hilota, tilapid agkote. Rima, pilita, di manimaho ugite. Pahilunang pagpalina. Rapolo Dakbayan 2021. Kaduha nga battle karon. Yo Rapolo, make some noise. Big shoutouts, Sizzling Cartel, The Vape Spot, Mojitos, Wildworks Tattoo, Jurisa Wildworks Tattoo, Infamous Tattoo, Greedy Bastard, Ubic, Headgear Streetwear, Sapiphilia Clothing, Breakthrough, Activist, Kayo Outdoors, Saka Daily, 03 to Cartel, South Style Clothing. Sa wala, Chican Cordova, make some noise for Ganjay. Andam ba ka nga mukuha? Andam ba makamata? Andam ba ka mukaunsa? Ginadili nga bunga, ginadili nga bunga, ginadili nga bunga, ginadili nga bunga, ginadili nga bunga. Mga mananap sa kalibutan, puros mga walay kalibutan. Mga mananap sa kalibutan, puros mga walay kalibutan. Mga mananap sa kalibutan, puros mga walay kalibutan. Pero nabaguan tanan sukad nga natagamdaman, gihunghungan sa bitin mauwa na kapanagang. Jay, shout out, Ching Chong Insig, Breakthrough, shout out, Go Get Us, Delinquentes. Sound to! Bulong day. Sound to! Gikan inayawan! Paglahob! Make some noise for Chaos the Child! Sing na panaginip, lalim di masisid. Utak na makindi, di mapasok aking isip. Kahit na ipilit, kahinaan di masilip. Negatibo sa paligid, di sa akin umaakit. Di nila mabasag, sa sobrang kalmado. Palihim, nagalaw, panong nakatago. Tunog makabago, di pwedeng ihalo. Sa mga galing-galing ang utak ordinaryo. Di gulong-gulungan ng aking pangalan. Mga panghusgang di kaya patunayan. Lulod sa kalungkutan, alis sa kadiliman. Labas sa iyong kulungan, ipasa karunungan. Gusto nagpababago sa sarili, simulan. Huwag ipagdamog, ibahagi kaalaman. Gawa ng paraan, hanapin ang daan. Shout out Dominant Fingerboards, Dominant Skateboards, Activist Apparel, and 64/7 Records. Let's go Cam. Yeah. Okay, CJ. Yo, by the way, ato na shout out there, atong DJ Daiha. Congrats bra, second placer na. You make represent. Ikaw mas layo. Ikaw hits this. Tails kita na. Okay. Yo, minahal tanan. Round 1. Here's the child, let's go. Yeah. Balik na pagtungtong sa Rapolo, daghag ni katawa wa mutuo na anasay luha nga mutulo titanos resulta. Fuck, titanos resulta kay natayaan ko nga bolo. Murag di basic na ba? Hala murag si CJ man na kinahanglan mag-ilis og pangan sa sobra nako kabasa mong kay buging nang wa mo click. Si verse stage ang akong pagkasik katong wa ablihik purtahan sa akong trip ni gama og kaugali ng gate kahibaw kung kahibaw ka ana J and the motherfucking one man team deserve nako ang spotlight mong ako na nigi-claim mao na real talk. Just a wasted boy literal sa kungahay kung way rap game di gihapon ma boring akong life kasi ma call center agent, graphic designer, fashion designer, entrepreneur, beat producer, music artist. Kung doon na og mention di ta mahuman diri ron mga di ka uyon mo ingon nga sa pilingon medyo ni flow na ba sige padayon ta diha ay sighata lata na sad ka sa imuhang kabanga game. Na nihagit mong nibalik og daghan ng piling hait na mapanit kitag langit halasyagit wa ni limit si pasingit dagang atik na nga sangit sa kong karit kani plastic mo way arit sa iyang grupo kay mo piyait kay tuo man god ug di mo palag abi kalmado raman. Pero barog, di ka sugod, sige ako'y muhuman. Sa imong pagara nga puro pakasa, dili kasaka, dili mabasa, ay nalagata, mga birada, pero kung gubaa katilaw kulata.
Ing anak ko mo flow J, medyo smooth ra pero siguradong naigo. Sa taga-tugpa kamoy pagstorya aning kumuha. Tanaw na tug makatubag puno karog samad ug dila ra ang way hubag time. Time, round one, Ganjay. Yeah. What's up, CJ? AKA Chaos the Child. Mustabay. Sa may ganahan mo, sumbagay. Manung ka og gubat, hutdanay. Di magani ka magsilbig, pakusganay. Kay pang bata ra ka nga klase. Nga mo ra og kinder. Walay kusog mga atake, halata nga bugo imong teacher. Tibok ang sayop imong giagi, pero ngano jong ni Inter. Karon guba imong imahe, bisag mo gamit pa og filter. Kay kinsa day ka, ha? Kinsa day ka? Ikaw ba tong gitawag nilang hustler sa street? Gang, peso sign, mga rapper nga shit. Sig pagahi-gahi, pero in real life, usara ka ghetto nga cheap. Parisgo-risgo pa ang giatay, di ba yung mukhaon og beef? Kay friendly fire lang lagi daw, matud sa kanahan. Kung sa'y friendly fire, ay pailas ka talawan. Kay di magsilbi na nako ang stilo nimong bali-bali. Lazy writing, unya ang rhyming pajud sus, wagabai. Di magsilbi mong kahait sa kung gamit nga paagi. Kay kung sa wordplay ra ka nagbasi, patay ka sa direkta nga atake. Patay ka sa direkta nga atake. Kay dako ang atong kalahian, CJ. Wala pa ka nako kaila. Kung guhit ra imong duwa, CJ, pilon ra na nakog kapila. Kay kung feeling nimo nga gahi na ka CJ, wala na kay MC giila. Pues karong imong kontra kay CJ nga naay ganjang gipika. Naiganjang gipika, kay matik nga mapaig ning feeling hait nga bulok. Nagpakagahi pero ang agi dili hapit kaduot. Dunggabon ko ni gamit kutsilyo nga naay sima para mas tragic ang sunod. Dunggab sa liog, sa tiyan, nangasangit ang unod. Nangasangit ang unod. Oh shit. Kay mulabaw ra ni ang buang kung ang storyaan kay height. Pero kung skill set sa skill set isgutan, ako ang professor sa mic. Akong mga bara detalyado na ay counter sa strike. Ang mga plano di mayano nga murag founder sa heist. Kay swak ang akong kada flow, makahatag og great vibes. Pero swak man pud ang imong flow, pero mura lang pang grade 5. Kay from CJ to Chaos the Child. Ayo ra gud sig this guys. Kibaw ba kang ang imong giilis nga pangan, di nice. Gichapwera nimo si CJ tungod sa mga nadawat nga dislike. Ipakita na tinudi mong kulor, ayo sigig tago sa dim light. Round 2, Chaos the Child. Kaske kag oras, mga speed puro ra nonsense. Way barang nitatak mong akong raws ra na AdSense. Di ba sakto man ko, biyaan ka nga abo, bisag ATS do makaingog simba ko. Anarkiya nga sistema way gisunod nga balaod ding pubring way nahut na oy pirmi nga alaot. Daghang gisapot sa palagot, sige asa ta mag-abot gato o biyag mahadlok pis bulabog imong tapok. Makita nimo sa lihok kay tagsara kumutingog. Pakita nimo sa liyo kay tagsara kumutingog, tawag ako ninyong king kay pirming hari taga-antog. Mga wa daw mo bilib pero patagong naminaw mga nangatulog akong tingog karon ang mupukaw sa kabug-ak nilubog. Di makita sa babaw na ilhan imong kagaan kay kalitramang nilutaw ang tinuod nga ikaw. Piking imahe ang gisudlan. You want peace pero naay gan sa imong pangalan. Speaking of pangalan, ingon si tata, Chaos daw imong basa sa akong pangalan. Swila sa lagidaan una kang hisgot diri kaalam. Kalami nimong tamakan sige sugod na og dagan ug ampo na lang daan nga di ta magsugat sa dalan kay dinhi puro bahad pero di sa kumuhagad sa tong battle pwede ra ta kuni leyo mo balibad pero ako kining gidawat isip pasalamat di ka bayran og talent fee ilang tsansa nga nahatag. Pero kaning natagad lang gay gamay, magpiniling panuway, pass your papers, kay dagan ang napilding ni abay, maong babay, ulahing pagsampa na nimo sa liga, sige ako na extra og inyo ni salida, adlaw akong kahayag, imo kay bumbilya, maong dagan sa karera, ako ang mas nisiga, ako imong problema, gadi nimo masulba, di ma-diffuse imong kabugo, kay sa landmine kanitamak time. Go, Ganjay. Yeah. Resgogang ang giatbang. Eh sila daw ang pinakalit. Sir, tuo mo. Basig pinaka-shit. Kay mga baho kay mugtae. Mo bitaw nagmask na ang tanan. Tungod na ninyo kanahan. Nangalisbo na ang baho sa inyong pagkahugawan. Kay way mapili. Puros mga isip bata. Resulta naguro na sa sigig tama. Grabe ka weirdo. Naapay nirdo nga feeling yawa.
Siya kay enlighten lagi daw, pero wala kahibaw unsay meaning ana. Kay pusi ka kulira, maila sa imong musika, sabay sa uso niya puro padubi-dubi ra. Unya makikatbang ka sa battle, bay patuli sa may pagmupauli ka sa inyong bukid bra. Hindi na kakailangan sa hip-hop, daghan nang ikapuli pa. Hindi kalihitin mo CJ, usara kakayawi nga duplika. Kay klaro naman daan, puros kinupyara ang banat. Pinamot pa ang galawan, baliktaran nga pasagad. Sa sige nimog bali-bali, daghan na silang nangasaag. Kapila naman ti kagiingnan niya kung ang kutsilyo balihon, dili na makasamad. Kaysa sige nimog wordplay, di nakamasabtan sa uban. Sa sige nimog adtog sagbutan, tanawa, mura nakagkanding, nga naabtan sa uwan. Kay lugi na nidaan sa kada sulit nga bakbakan, makabungi kada buhi ni kung naay matamaan. Kay kung kusog lang ang storyaan, kahibaw na sila daan, nga di kadaog ni ang daot sa kada bugat nga linyahan. Kay boring kay kamo battle, walay connect mga suwat, usa ka poser ni nga rapper, murag correct nga nangugat. Maong ayaw lang kumpiyansa brother sa imong matag burak. Kay kung ikablit na ko ang hammer, basig di ka makatubag. Tubag. That's right. Here's a chance. Inalasan nga pagtuyok, ihatag na lang ni niya mga musunod nga linya, magsilbi nga partida mo ni sample sa ipakita na ko sa liga kay mo abot ang panahon nga kuhiton niya ni Enigma Game. Sa sarili naging aral, mga tinamo kong sugat, nagbago guhit ng palad, nung diinan ko aki sulat, mata ay maagang namulat sa kung ano gustong maging, nakahawak sa hawak ka nung napakapit sa patalima, dilim ko na daanan, gustong maliwanagan, mas natuto nung naging guro, aking mga kamalian, gusto lang kitang payuhan, kasi galing na ako dyan, ito ang payong kapatid, nang di mabasa sa ulan, kay di puro insulto, na ay makatunan sa pag-uli, di man daling madisgrasya ang mga tao nga magdali, attention seeker versus dream chaser. Ikaw ang user, ako ang hustler. Pagkatunay ang istoryaan, di katunga ning mga puser. OG pa ko sa OG, bisag dili pa ko gangster. Tuha ka tuig kung gutom, nya maorani inyong gihaon. Tibuok gugetas akong gusto, diri nga panihapon. Tibuok gugetas akong gusto, diri nga panihapon. Kay, shit. Tibuok gugetas akong gusto, diri nga panihapon. Pero medyo nawa gamay, pero pwede kong musabay. Kani di suwat, pero ato tong suwayan og makuha pa to ang anay. Kay kani, mao akong babuyon. Sige atong diretsuon, ipahila ko ninyong oras og inyo na kong paundangon. Pero kato kung manadunggan pa to nako og nibalik sa unahuna, boy sa unsa na lang ako karon nga namugna, pero naagya ko'y tira. Maong dili mo kumpiyansa, maong ni ulbo mga kaspa, daghan ka ayo og tatsa, mga giro kayo astas, dilo kay gipanggatas pa, tanaw na tog makaapas ba, imong kalang kay ni hunas na, kusog mang bitad paubos mo oy mga gali sud og saka, karon inyo nang nakita, ang inyong gipangita, sa akong gipakita, wa mo'y bati nga makita, kasi kumusuwat, pirming igo bisag way binta, gamit ni munupad, mo ni markang tinta sa Tagalinya, ay. That's right, Ganjay. Check. Ikatulong round, panahon sa ting hukom. Panahon na para hipuso ning mga sipunon. Kay lahi na ron nga era, lahi nga klase na nga gera. Makasinati kag kasakit nga murag gigaid sa kadena. Kay kuwang sa baid pakarepa, dili pa hait mga rema. O gidawat lagi ka ni Arik, pero pari pakauwaw lang ka sa liga. Kay way gamit ang kakusog CJ kung wala kay kumong ni Igo. Way gamit ang kamaro kung ang estilo iniro. Kay kung kurso ka buraki, ay sige paghut sa likod. Deal or no deal ra ang duwa, nga namang hadlok paliton. O tanawa, aksyon kapikon, pero wa na ka matikod sa gitanom nga patibong. Kay gisudra ka sa bulsa, samtang gikaon sa kalagot. Pero ikaw ra po'y alaot, chaos. Sa gidala nimong kasamok. Sa gidala nimong kasamok. Laot kayo sa gidala ni mong kasamok, kay sigurado nga mapulpog ni sa akong mekanismo nga gamit, madugmok ni ang adik ug kay sigurado nga mapulpog ni sa akong mekanismo nga gamit, madugmok ni ang adik ug masugnod ra sa apit, kay lahi ni kung muarit bisan paglig-on ni og kapit, diretsyo ni sa langit kung maigo ni sa akong patid nga ang tama mas bugat pa sa asid. Makapanugab jud ka bradik sa kada sumbag nga mubalik.
Walay undang ni mubundak na murag bumbap ra nga classic. Murag bumbap ra nga classic kay pina-nerd iyang imahe, pero maklaro ang kabugo. Mas hinay pa siguro ni sa mga upload sa Rapolo. Kaya way improvement. Kaya way improvement. Bisag mag-practice pa og tudo. Bisag tabang pa ang kagrupo. Hutdon ta mog sulo. Hutdon ta mog sulo. Maong namnaman ang akong estilo. Kibasig makalitan ka. Style bender niya ang giatbang. Usa ka animal ra. Pwes tan-aon tag kalihay ba? Di makaporma ni si Costa ni Easy Adesanya. Easy Adesanya. Kay di makaporma ni si Costa ni Easy Adesanya. Kay walay bout. Gihimo ra kag kingkoy sa duwa. Tulok around, ti kag gibumbahan og 2 joints. Tawag ako og kingkoy sa duwa. Samtang ga-enjoy mga tao, ikaw kay Minghoy nga guba. Kay mismatch, murag gibate lang PS5 sa usa ka Game Boy nga guba. Guba! Time, yo, make some noise! Yeah. Ganjay shout out. Pilipin S. Bulong. Yeah, shout out ka na ng Ari. Rapolo Dakbayan 2021, kaduha nga battle karong adlaw. Ganjay versus Chaos the Child, pagpakato balik. Ito nga battle. Judges decision 5-0 Ganjay. Yes, salamat kay Rapolo sa gayon. Yeah. Salamat Ganjay. Yes, the child. Judges. Yo, penday, mas angat ang material, mas naidiin ang suwat. So, adto ko ni Ganjay. Pero props gyapon kay Paano tayo? Here's the child. Zenith's Day, para na ko, Ganjay. Round 1, Ganjay, bagsige ka Ganjay. Round 2, Tablara, round 3, Ganjay. Yung RS6014, performance-wise, ato ni CJ or K is a child, but Ganjay, 2 rounds Ganjay. Boto na ko si Ganjay. First round kang Quanto Chaos the Child, sa yung flow, sa yung structure, sa yung mga letra. Sa round 2, murag nibawi si Ganjay. Sa round 3, murag na sila yung mga slip up gamay, pero sa pag-atake o sa the way sila kang consistency gyapon, sa ilang na po sila ayos na mga kanang slant rhyme. Round 3, Ganjay.